Hello mga bay, may buntag. Di pang muta pa mi na. Busy na kayo. It's not for there? No, but I kept it inside. Maybe for Mas'ud Jeep. I'm not sure. Nakaarap ko kanong gimuta pa ko. Nangalabog na mong alaga sa among kuan. Ang singa niya. Ang kwarto. Ha? Garbage bag? Wala pa kayo. Wala ako pa ning ipares ni mga kaguwang mo. Tayo sa nagkalisod pang kigul na ko. Ang daguay nun apa sa banig. Matay pagmata na to. Ano, gagubot ang daguay. Oy, hilamos. Mga alaga na nangalabog na sa mga kwarto. Ano lang yung barada. Why, di Layla? Bugat si Ton. Kabaw. Yuh. Daro na mi sayo. Katugon pa kay ko Ginoo ko. Wala pa ko nahilamos. Kabad-kabad nagdagan silong. Yung Ginoo akong mata akong dagway. Bye, biha plarisan. Dagway na apos banig. Puro may. Pero sa ako na dagway na po. Namok-tambok na ko gamay. Katulog lami. Oh. Trabaho dala higop. Wala sup-sup. Sige pangaryada, sige higop. Bye, Jenny kabukos Redman. Hello, may buntag pa diri. Balag wala ko kay lamos basta kaya nakapanday ko sa kong kilay. Bito pa siya ko na hilamos. Uy, Ginoo, kasi na yung mga muta-muta pas kilid. Mana? Higop na sinaw ng Arinola. Katulog kilid. It's new. You must own. Maybe for his apartment. Nah. Pengamburut pa mo. Nagloko pa ko sa ako ang katre. Tago ko sa habol kay tugnaw. Tugnaw kay aircon. Nawag na ko alaga. Yung siya na. Pagdali na diha. Basta kuratan ako kay nagdamko pa ko. Bye, John. Suwikuan ko, hello. Guguhot pa akong dagoy.
Wa pa ni kahilamos ha. Gihanga ko sa'yo kay wala. Piti pangaryada na mo sa'yo. Kinabuhi ang mga alaga diri. Biga-biga sig maayo pati pangarins. Pwede niyang pangarins. Ang akong salag wa na iya nang gilimpyuhan. Wa na ko'y makakuan ani mataguan. Ang budiga wa na di na ko yung makatago. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Wala. Bisag nagkalisod. Wala. Bisag nagkalisod, bay. Arnold, bas-bas. Hilaw ni mo da Cebu. Da. Ano kinabuhi abroad. Nindot kayo, no? Nahala. Kapila misigtik kang ani hagdanan. Di, pang-arrange na ko ni Dre. Ipaningot ko buta sa'yo. Pinapawisan ako na marami singot. Na, nindot kayo Dre. Uy, ngani na mo Dre. Pagka na to. Gina, si Balyo, si Lubay. Sa'yo, magkaya manguanan itong ilong ba yun? Ayos siya. Wis, for China. Hello, bay, kumusta? Lagi muta pag yun ko. Pastilang ginuo ko. Pasaylo Lami pa kaya kong damgo ba? Stevie Chan Smith, hello. Shirley Rakasa. Wala na, pwede nang paningit sa kong alaga. Kawa na, manguan na mi. Kisi-kisi na rin mi. Kaya, ang sao na ni Ron. Ang space diri plansahanan. Plansahanan ni Runa Jill. Diri ko mga rinse. Paningit ba sa'yo? Hindi kinabuhi rin. Oy! Shush! Tingin luta. Dami kay loko. Ilawang sa habol. Nahalang kisi-kisi na. Pagi ka paghilamos. Hala, lupad sa katri. Makapanudlay. Hala, lupad. Tagang. Tuwad-tuwad na ko diha. Nag-alarm ko alas 8 kay may na lang ba. Makatulog day lami-lami kay walay nanay ug tatay dire. Iso hino ko alas 7. Nagsagit na ako alaga. Yes, I'm fixing the bugs here. I'm looking for a place. What's that? After I will come. Nagharap mo siya, no? I will look for a place. Pero wala na. Live day ito. Okay, wait a minute, bebe. Yuma. Nagkatawa ko sa akong itsura. Kay, di ba, nag-alam ko alas 8. Parang mabagting og alas 8. Wish ko gino. Alas 7, wa na nanyagit na diha. Nanay nga malaglagubo sa silong. Din ko na na baron. Uy, anak ko, pa man ko na magkatug. Di... Naglugo ko ilawom sa ilawom sa habol kay kuan ka ng tugnaw lagi among aircon. Jesus Ginoo ko, nagdamgo pa ko nga nagbitay na akong tiil ba kay ubos naman among katri akong kama karon kay gikuhaan og usa ka kutson. Ang akong usa ka tiil to ara ni to na nagbitay na sa sa akong katri gikapoy ko gahapon. Yan singgit na sa alas 7. Lupad ng tao ng habol. Kaya nagpintugo pa ko. Ay, Ginoo ko. Then, wala na. Kila, nangilay ra ko. Wala dyan ko nahilamos. Ako na notbar. Baba ko baba.
siya. Ako alaga po, ba po ni panot bras na hala. Sinimutay tagbaba ni. Ay, Ginoo ko. Inabuhi. Paningot sa'yo. Wait, diri sa kuha ni. What's that, Latifa? No. For traveling? And then Mama. You know Mama. She have to know. Ah, okay, thank you so much. Why you give this to me? You want me to go Philippines now? This is for traveling. Baliw. Gihawiran ni. Gihawiran ni Runa ang ipis. Nasyak mulaga. Rona, come on. Oh my god, oh my god. Again. It's dead already, long time. No worries. There is no germs. It's flying. It's flying na. Nangilog-kilog ng taon siya. Gikilig ng taon siya. Siya man gihawiran mo po ni mo ng ipis. Nagsapin nung ta kasi imong kamot. Yeah, gikilog-kilog ka uroy diha. Kay hugas imong kiki. Where's the anyway mga hugas? There's a lot of cockroach there. Still there is cockroach. Wala na ilaing bag diha. La, sige. Nambrod pa mo. Yes. What's that? To what's her name now? Ate Lambi? This one you were under the She's the one to manage the Unsa man na siya? again. Tent all the things for Masud we will keep in one side. Na, tago na mo diha, bahala mo diha kay na akong kuan. Yung anak dere. LIVE. Kini oba ko. Yeah, I'm trying to take all the things you are collecting. Kampani? Sama na. Basa buwak. For what that one? For here. Strong. There is cockroach here. Yeah. Use it for your head. True. No. My hair is will fly all. Garam siya. Fly all. Kakak tadi man English ni. Mulawan ng Pilipinas ng kalakihan ni. Mulawan ng Pilipinas sa ato ang man English. Di gitok-yok ra gud oy da. Seryoso ang misurihag man English. Ukol ko bahala mo diha. Pilipinas. Ay, sorry dili ko magkukuan ba. Bye. Eve Ardo nga. Hello. Sorry kayo. Punta ko.
I'm trying to fix the one all you collect. All you are collecting, I mean, my God. Uy, sige, bye-bye sa ininyo ha. Kayo na busy pa akong kalagbay. Lian Buho, hello. Nina M. Akuram, hoy. Akuram man akong igagaw diri. Sa man Tigol sa mga ni ako igagaw. Akuram iyang amahan. Aubrey Bulawin. Hello, bye Charlie. Thank you for watching. Netsky Chubbs. BBY ni hello. Uy, bye-bye na ninyo ha. Kay kuan ka nang. Busy pa akong kalag. Di pa nagana na mong i-arrange. Katong ako bitong gipakita sa inyo nga salag na mo. Salag na ako, guys na ako. Ako ang salag iyan ang ipang arrange. Wala na ko'y mataguan. Kagguang na ni ron. Aning Madriaga. Bye-bye ninyo kay busy pa akong Kigolstown. Gimuta pa. Bye-bye. Ayaw mo datanan. Basta ako rin pa ito nyo. Busy ko ron. So, I love you all.